Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no, kumusta? Karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon. O sa dili pa din no akong basahon ning naipipila nga nag-comment no si Nichilis Simodit Suspense, wow, ang ganda. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Nichilis Simodit, thank you kayo idol sa pagpaminaw no. Og shout out kay ko no kang Jeneline Capillo diha sa merkado sa Kamihan. Always naminaw sa imong mga drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Jeneline Capillo, thank you kayo. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no. Ug sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, ug sa taot ko kang James Sabero, kang Len Sepmin ug kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo ug kang Sel Sapino no, thank you kayo sa pagpaminaw no. O karon di ta maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Dagong sa sapa. Panuway siya. Ano bang nagpakamatay man siya? Nahibaw man unta siya nga dakong sa ang pag-inom. Pero nga nung naghubog man siya, Mayong pagbuminaw sa wala hinuon niya mapugni ang pagbuhat og daotan. Hoy! Felipe! Nganong nagpakamatay ka man? Ha? Ngano man? Naglangoy-langoy ka na hinoon karon diha sa impyerno! Madam, kalma lang. Anong pugan man ko nimo sa akong gibati, ha? Analisa? Kimingaw ko sa akong bana, pero nasuko ko niya. Anong iya makining gibuhat? Uwa man ka mahibaw kung nga naghikog ang imong bana, Madam Mercy. Wa! Gusto lang yung ko niyang pasakitan. Unsa? Pero, nga gusto mo siya kapasakitan ni Sir Philemon, Madam? Gihunghungan siya sa demonyo aron maghikog. Madam, Kung wa pa siya magsupak-supak sa akong amahan, dili unta siya makonsensya. unsa magiday nahitabo sa unang panahon ining dapita, Madam? Ngano na kuta naman ka? Ha? Kaya no, unsa man ka? Ispiya ka ba sa salbahis kong amahan? Ispiya ka ba sa akong amahan? Madam, dili in town, uy. Wa naman ko makaabot si mong amahan. Madam, mas maayo tingali nga dili ka na lang maghiskot sa nangagi kay mahasol lang ka. Si Ramon. Kimingaw na ko ni Padre Ramon. Ha? Milikoy naman sa kanyang sinulti. Analisa, ang dami unya og lami ang pagkaon si Padre Ramon. Kay mupauli na siya dinhi. Madam, Nakasabot ka ba sa akong gisolte? Ha? nakasabot man, Madam. Kung lakaw na! Pagikay na. Ganahan kay to si Padre Ramon o kinamugayang manok Bisaya. Ha? Kana mo ilutua. Oo, Madam. O sige na, lakaw na. Bihai una ko din Sige, Madam. Tulog ka manok ang ihawa, ha? Ay, naana. Nakuhaan ko na ang tanang anggulo ining mga haligi sa bahay nga nasunog. Oh. Rodel! Nahuman ako sa kong gibuhat diri. Mamauli na ta. Rodel? Rodel, hain ka. Rodel, mamauli na ta. Hain magod ni Rodel. Anong wa naman siya din Rodel, hain man ka.
Rodel! Sabrina! Diyara ko! Diin man ka! Nganong kalit man ka nawa, diri? May gisundan akong tao pa yung sa ubos. Sa may sapa. Unsa? Kinsa man? Wa man ko makakita sa iyang naong. Paspas yung naglakaw. Pero, kalit siya nawa sa sapa. Unsa? Wala ni mo siya sang pita. Ako sang gisangpit. Pero, wa man patubag. Wa sa muning. Mo ba? Kinsa ka tong tawhana? Naglingkod ng tingalit to din eh. Dali na. Mamauli na ta. Kinsa may bisita ba nga magluto matag tulo yun ka manok, Annalisa? Mura magdi grabe ang kalibog sa sultihan ni Madam Mercy noy Karding. Ha? Nga nakaingon man ka nga, bigrabe si Madam Mercy. Ang kay Kading, Ah, mag-ihaw magmanok? sir, paihawon ming mama ni mugtulogit ka manok Bisaya. Nga naman, naasay bisita? Doon ako nimo abot nga bisita. Kisa man ang bisita ni Mama? Si Padre Ramon man iyang giingon nga bisita, sir. Unsa? Si Padre Ramon? Pero patay naman ang paria. Sigurado gid ka nga si Padre Ramon ang giingon ni Mama nga bisita, Annalisa? O lagi, ma'am. Iapam ka ni ining gibalik-balik og sulti. Tulo pa'y ipaihaw, kay ganahan ko noong pari og bisayang manok. Hain man si Mama. Tuwa sa taas, sir. Laos na sa atong kwarto, Sabrina. Makisulti ko ni Mama. Annalisa, unsa man sa imong tan-aw? Seryoso si Mama nga misulti nga mo bisita si Padre Ramon? O lagi, ma'am. Unsa man, ma'am? Amo gining ihawon ang tulo ka manok Bisaya? Ihawa na lang nga. Mo may gusto ni Mama. mura mo nag-angayan na nang isod sa mental hospital si Madam Mercy. Oy, ma'am. Karding, ayaw pagsulti anak ko na si Rodel ha. Iyabi ng inahan. Pero murag likoy naman kayo nagsultihan si Madam Mercy, ma'am God. Sagi lang. Ato lang paminahon ang hukom ni Rodel. Ma? Ma? Naghilak ka? Saan may imong gihilakan, Ma? Nag-inom ka grade 1? Gimingaw lang ko ni Papa ni Rodel. Ma, ano naghisgutin ng mga butang nga wa na tayo mahimo? Nahitabo na ang tanan. Kahit masagod og o ang imong amahan. Ako na siyang gitambagan nga dili na lang lalison si Lolo Romero nimo. Pero mulalis pa yun siya. Ma, gusto na. Sakitan ka lang kung magsigi kag hisgutan ng mga nangamatay na. Dili ka sakitan. Kay wa ka pa may buot sa dihang namatay si Papa nimo. Pero ako nga iyang asawa. Sakitan ko. Labi na kung makakita na ko. Yan ang dapita. Ma, ato na lang tingaling ilaki ning maong kwarto. Aron dili na mabuhay ang unsamang sakit nga nahitabo dinhi. Bisan nun sa pay buhaton, Rodel. Ang kagahapon kabahin na sa atong kinabuhi. Og nagantos tang tanan tungod sa salbahis kong amahan. Ha! Klaro na kayo. Nga naglangoy-langoy nas kayos impyerno ang imong apuhan. Tungod kay salbahis siya. Salbahis siya. Gusto na, Ma. Gusto na. Nana, salamat ka nakuhaan ako og lain-laing anggulo ang bahay sa at mga nasunog. Maayo kay kumpleto pa ang mga haligi. Mapurma pa na ako ang drawing. Unya, kinahanglang makumpleto kining family tree nga akong gihimo. Suod lang. Oh, Annalisa, may tuyo ka? Ma'am, naghatod lang ko ining ako mga inabahan, ma'am. Inyong sinina ni sir. Maayo kay misud ka, Annalisa. May ipangutana ko nimo. Unsa man na, ma'am? May mga ngan ka ba sa mga tao nga nagpuyo ining dapita sa unang panahon? Dili lagi kayo ko so hito, ma'am.
Kay, dito mo gumi magdako sa syudad si Mami Carding. Ah, mao ba? Si Lolo Elmo rin yun ang makasulti ni mo anak, ma'am. Ay man si Lolo Elmo. Ay, Lolo Elmo? Nagpakauli ka sa mga manok? oh. Ay, kailangan lang masaburan silang daan. Ay, tuod. May bisita man ko nga maabot maon nga. Ay, mag-ihaw tag manok. Ay, kisa man yung bisita, ma'am. Si Padre Ramon ko no, matod pa ni Mama Mercy. Unsa, pero patay man yung tao ng paria. May ideya ka bahalo kung ganong pirmigin ang hisgutan ni Mama ka ng paria? Ay, may sulti naman tingali ko ni mo bahil anang paria. Kung unsa sila kasuod ni Madam Mercy. Ay, pero Pero onsalo, makapahibong kayo. Mayong pagbuminaw sa Lex. unsa man imong nahiputngan, Lo? Nga kung sa tanang nangamatay, si Padre Ramon man ang perming mahinumduman ni Madam Mercy. Ha? Sawa pa ka mo abot. Ang mukalit na sa hisdot ni Padre Ramon. Unsa gyud ay sila kasuotan ng paria, Lo? Ay, kuwan, tining. Ay, kanunay silang magkita sa simbahan. Sa panahon nga magsigi pagsimba si Madam Mercy. Mao ba? Kanus lang muhulong sa pagsimba si Mama. Sa dihang namatay na si Padre Ramon, wa na sa musimba si Madam Mercy. Mao ba? Kuan, Lo? May ninamduman ka pa ba sa unang mga tao ining dapita? Si Liling. Ang napuhan lang ni Annalisa o Tarting. Nakaila sa di ka sa ilang apuhan? Oo. Ay, tungkol si Liling ang nag-atiman kang Mercy, bisan bata pa siya. Oh. Pinangga tayo ni Liling si Mercy. Ay, permin niya ning isoroy. Samtang ako, ay mao'y palaw dun sa mga kahayupan. Oh, mao pa. Sa imong una-una, buhi pa ka ang apuhan ni Annalisa karon? Ang buhi pa. Kaya naapan ni sa pangidaron nga mga 80 kung buhi pa man siya. 80, Lo? Oo. Magkuwang sa namo ni Madam Mercy, pero ay kung wala siya masakit, ay buhi pa siya karon. Mao pa. Pero may kaila ka bang tiguwa nga babae sa lungsod nga suhito sad ining dapita? Ay wa na ko'y kaila ditong buhi pa. Mao pa, Lo? Ay Ma'am Sabrina, ayaw na nag-ukaya ang kagahapon at dili kasakitan. Lo, may ipangutana ko nimo. Ay unsan naman, ma'am? Unsan na? Parehas pa gyud ining baya ang kasa Albor Ono? Ay wa na ikamuto sa akong gisulting imo. Naniguro lang, Lo. Gusto lang ko nga mabati ni pag-usab diha nimo. Oh, madam. Ang plano sa uno, mausab ang plano sa dos. Tanang sukod parehas. Kung magtanaw ka ining baya, ay samara nga nagtanaw ka sa Casa Albor Uno. Ma, dali na. Manggawas na ta. Unya na kumugawas kung moabot na si Padre Ramon. Ma, patayan lagi si Padre Ramon. Ayaw na pagsige og hisgot sa higala ni mong pare. Aha? Uy, patay na di siya? Oo. Dugay na, di ba? Ikaw ang nakasaksi sa dihang namatay siya. Tuod, no? Ako man di tuod to ang nakakita niya sa sapa. Mauna ma. Busa ayaw na pagunahuna niya. Gawas na ining kwartuha. Kay ako na nang ipalak ni Katling. Carding?
Gialahan mo ko na ni mo kahoy ang pultahan. Dili na ni pasudlan ni Sir Rodel, ma'am. Mao ba? Naginom man ko diya sa sud si Madam Mercy, mo nang nagdrama ni noon siya. Imo ba nang gi-check ang sud? Wa ba ko'y butang nga akong nalimtan sa pagpagawas diha? Wala, wa ra ba ko musud, ma'am Sabrina. Madlok mo sa kong musud, ma'am. Kaya tingalig. Makita na ko nga doon ay nagbitay sud. Mahadlok sa daig kag multo. Kinsa man kahit dili mahadlok og multo, ma'am Sabrina, oy. Si Annalisa gani nga, pero yung makita, wa man gani maanad. Sige na. Tiwasan na lang imong gibuhati ha. Ma'am, nahuman lang yun na mo ang garden, ma'am. Tanawa ko niya to. Sige. Salamat kay Ding. Akong tan-awon. Sabrina, mangaon ako no. Si Mama Mercy, Annalisa. Tuanas kan anan, ma'am. Hain naman ang imong asawa, Rodel. Na siya paingon, ma. Sorry ha nga. Nga nadugay ko. Dili maayong papaaboton og dugay ang pagkaon. Sorry, ma. Permig yung ipahinumdom ni Padre Ramon ako. Nga dili papaaboton og dugay ang pagkaon sa lamisa. Ma, na si Sabrina. Mga una lang ta. Na sige. Binli na lang si Padre Ramon, Annalisa. Tabunin lang unya dinhi sa lamisa. Ma, Pasagdi lang ko, Rodel. Sige na, mga anak ta. Walay mag-ampo pasalamat sa pagkaon? ma. Sige, ma. Ampugin ang pagkaon. Love? Sorry sa nahitabo sa kananan, ha? Okay, Rodel. Naanad na good mama ni mo. Ayaw tingali nga ako na lang ipadoktor si mama, no? Wa pa din ni mo siya mapacheck up ang doktor? Abi ba na ko? Nadala na ako siya. Mao nga, nahibaw ko nga may Alzheimer siya. Pero sa iyang sinultihan karon, maramon og lahi ra. Na-trauma lang tingali si mama ni mo sa panghitabo sa unang panahon. Tingali. Basin. Nilagi ako nung sa mga oy. Ano ako maling kuhaon? Pero ano nawa, malagi diris na misa, manoy. Huwag nagkagubot sila siya na liso, Karding. Dali, Rodel. Ato sa siyon. Pero kinsa man lagi nagkuha? Basta ka di lagi ako. Sigurado ka ba yun nga? Imo rin itarbunan sa misa. Ay ba siya gitangag sa ero? Grabe hapod. Apilon gid og tangag sa iro ang bawnanan. Noon sama mo din, he. Anong nagkagubot man mo? Kuan, sir. Wa ka makabantay sa gisudlan ako sa sudan diri sa lamisa, sir. Nakabantay ko. Di hara to ni magibutang. Maulagi. Nawa man gud dinhi, sir. Kung nawa, diha, doon ay nagkuha. Ay kinsa masabang makuha ini. Ay basta ako. Huwag ko magkuha sa manok kay imong gibilin sa kaga. Basin iro gyud ang nagkuha ini, sad. Kun kuhaon ni sa iro, mama, mayabo gyud ni. Pero wa mo siya nayabong nga sudan dinhi. Limpyo gani kiyang sahog, Kun mauna, tao ang nagkuha. Basta, dili dyan ako. Busog ba kita sa atong panod to? Kagubot ba yaan ni, uy? Ay ba siya gikuha ni madam? Akong susihon. Wasad ko magkuha sa sudan, oy. Pero, nawa ni dito sa lamisa, ma. Gisuod ni Annalisa o baunanan. Hangtod ang baunanan, nawa sab. Gikaon na to ni Padre Ramon. Ma, mahimo ba? Ayaw na lagi paghisgutan ang mga kalag. Di mahitabo nga si Padre Ramon ang mukuha sa tinulang manok. Kay patay na siya. Para iya katong tinuwang manok, busa siya lang ang makakaon ini.
Unsa, kalimti na ang mga sudan. Nahibuong man lang gid ko, Ma'am Sabrina, good. Kung nga nung nawa ni Slamisa. Ayaw na kinihatagi og bili, Annalisa, okay? O pag ninyo makita ang kinuwang manok? Wa pa gid, sir. Unsa tayo gisulti ni mama ni mo, ha, Rodel? Si Padre Ramon kuno ang nagkuha sa iyang bahin nga sudan. Rodel, kung mauna no, kinahanglang ipa-admit na nimo si mama sa ospital. Ospital para sa mga utok. Pero, musugot ka siya? Masabta lang siya maayo, Rodel. Unsa? Dadon na sa kunimo sa ospital, Rodel? O ma, para ma-check up lang ka. Unsa bang klasiya sa ospital ang imong dad-an nako? Ug unsa man sang klasiya sa doktor ang imong paatimanon nako? Doktor sa utok, ma. Oh. Nagtuo na gyud ay kang nabuang nako? Ha? Rodel? Ma, wa ko magtuo nga nabuang na ka. Iguro man ta magpa-doktor. Ay, ayaw na lang ko, Rodel. Mabasa na nako sa imong mga mata nga nagtuo ka nga nabuang nako. Klaro kaayo ni. Ma, dili lagi na tinuod. Unsay dili tinuod? Ha? Dili tinuod nga nagduda kang nabuang nako? Ma, kung nabuang pa ka, amo na unta kang gigapos o gipugos sa pagda sa ospital. Oh, kay tarong-tarong pa man kong musulti gamay. Okay. Dili lang tayo pa doktor. May pangutanan ko nimo, ma. Unsa man ka na? Ikaw ba'y nagkuha sa sudan nga gibilin sa lamisa? Ang imong gipabilin? Waoy! Ma, sulot ka na lang sa tinuod. Ay nganong mamakak man ko, Rodel. Gipabilin to nako para kang Padre Ramon. Busa, dili mahitabo nga ako ning kuhaon. Naunsa man mo. Tamang ka, wag yung kamutuo nako. Nagtuo ka nga ako ang nikuha. Patay na lagi si Padre Ramon, ma. Busa di mahitabo nga siya ang nagkuha sa sudan. Taysa ragod, Rodel. Ha? Gisingkahan ko nimo? Ha? Sorry, ma. Oh, Naglibog lang ko karon kung ano nagsigi kag hisgot ang Padre Ramon. Nga patay naman na siya. Rodel. Buhi si Padre Ramon sa akong huna-huna. Ma, Mao ka na, anak. Busa pasag din na lang ko ninyo. Si Padre Ramon lagi ang nagkuha sa pagkaon. Oh, sige na. Biyain ako din sa kong kwarto. Ay gusto kong mag-inusara. anhi ka lang, ma. Unsa? May barugid si mama nga gikuha ni Padre Ramon ang sudan? Oh, mauna. Ug wala na lang ko makiglalis niya maayo. May tingali nga, dad-o na nato og doktor sa utok ang imong inahan, Rodel. Di sab siya magpada. Kay, wa ko na siya mabuang. Naglibog na ko kung saon na ko sa mama. Gano'n magsige masaghisgot nga buhi si Padre Ramon. Tinuod man ka nga patay na ng paria. Patay na siya. Pero, Oh, unsay pero, Rodel? guba sa bang iyang naw nga nakitaan sa sapat. Unsa? Mura ni og gidakdakan og bato. Kung mauna, tao ang nagbuhat ini, Rodel. Tao gyud. Ug hangtod karon, wa pa siya madakpi. Ano? Kakuyaw ko di ay. Mao nga, ayaw nang pag-anha sa sapa nga ikaw lang. Ayaw na sa pagtaak sa atbang sa bungtod. Sa among karaang bahay nga nasunog. Ug ganong nasunog man gyud ang inyong bahay, Rodel. Rodel, unsa gyud ang nahitabo sa Casa Albor Uno, ha? Gisunog kini sa akong apuhan. Sa amahan ni Mama, si Romero Rima. Unsa? Kisunog?
gisunog niya ang baya. Oo. Mao ka nang gisulti ni Mama. Masusup ako. Nagisunog sa akong apuhan ng bahay sa atbang. Pero ano iya man ang gisunog? Doon nakitingali akong hinungdan, di ba? Wala mo sulti si Mama sa detalye. Dili na siya gustong hinumduman ni. O ba? Nagtuo ko nga ang maong hitabo. Maong sinugdanan nining sakit ni Mama karon. Unsa kay sakit sa imong inahan, Rodel? Nag-nervous breakdown si Mama sa una. Hangtod nga, naingon ana na siya. Sobrang na kayo sa kamalintanon. Og Ug unsa? murag napiktahan ang iyang utok, Sabrina. Matod pa sa doktor ni Mama. Head injuries or emotional stress ang posible nga nakaingon anang kahimtang ni Mama karon. Ug unsa man gid sa pagtuo nimo ang posibleng hinungdan? Ha? Naa ang duha. Unsa? May dakong samad sa o si Mama. Dakong uwat nga pirmi niyang tabunan siyang wig. Ug posible, nga mao kini ang nakaingon. Kung nganong ingon ana na siya karon. Unsa man sa kulang hinungdan sa maong samad? Wala akong mahibaw. Dili mo sulti si Mama nako. Kung imo ning husgutan, magpanik attack siya. Mao nga ako na lang sabning gikalimtan. Mao ba? Musa mo hangil lang ko nimo, Sabrina. Ayaw na lang pangutan na si Mama sa mga hinahitabo sa unang panahon. Sure. Sure, Rodel. Di na ko maghiskot niya bahin sa nahitabo sa unang panahon. Analisa. Ay nga nung nagtinuktok pagkatingki. Koan, lo. Nagunahon na lang ko sa sudan nga nawa. Kinsa man gid kang nagkuha sa lamisa sa? Ayaw na lang ng tuki Pero lo, wa gid ko malimot. Ako ning gibutang sa lamisa. Ang bawnanan nga gisudlan sa tinuang manok Bisaya. Pero maulagi nga nawa man. Ay pa siya doon may kuha ini. Tinuod ka nga menhi ang kalag ni Padre Ramon aron kuhaon ng sudan. Ay, ulit siya. Unsa ka si mo na lo? Ay, basan doon ikaw na nakaso din o gigoto. Ug nakita niya ang sudan sa lamisa mao nga. Ay, hindi kuha. Tao nga nakasud? Oo. O baka bata. Bata may ba? Dili lang gid mawa sa kung huna lo. Ay, ayaw naglibuga ang imong rahona ng butanga. Husto si Lolo Elmo, Analisa. Ayaw naglibugang imong huna-huna. Bahin sa sudan nga nawa. Posible nga giduwaan lang ta ni Mama Mercy. Ba, mama? Posible nga siya ang nagkuha. Aron mo tuot ang tanan na si Padre Ramon nga patay na ang ikuha sa sudan. Husto ka, ma'am. Tungod kay gusto niyang buhion si Padre Ramon si ang huna-huna. Ay, pero nga no, iya masalang buhaton. Tungod sa guilt. Mayong pagbuminaw sa Lex Karasa gani namatay ang pari? Duha ka tuig nang nakalabay. Diha sa sapa sa banlot. Gipatay siya, di ba? Gipatay siya. O giguba ang iyang naong. Kung giguba ang iyang naong, buot ipasabot ka na suko og maayo ang kriminal kang Padre Ramon. Basag ka na ang akong nakita sa patang lawas ni Padre Ramon. May laing yung tao nga nagtago-tago ining dapita. O dili ba, ay silingan ra ang kriminal. Gisawsi na sa mga pulis ang mga silingan lo. Pero wa sila nakuhang suspect. Klaro kaayo nga may makasud gawas dinhi sa bay nga gusto mo libog nato. Og nano nakasulti man ka ana, ma'am, Sabrina. Nahinumdum mo sa kong gireklamo sa bag-o pa ko dinhi. Sa dihang naghimo ko sa invitation card sa among kasal ni Rodel. May mipuno sa listahan sa nga ni Adela.
Nahinumdum ko, ana. Kaya ako ang gidudahan ni mo. Unya karon, sudan ang gikuha sa maong tao. Oo. Analisa dili ni binuhatan og multo o unsa pa diha. Tao lang ang makahimo ini. Kay mukaon ang tao. Unsa man ang unahuna mo, ma? May gidudahan ko nga nagbinuang nato. Kinsa man, Ma'am Sabrina. Wa pa ko makailan niya, lo. Pero sigurado ko nga usara nato dinhi sa bay ang nagbuhat ini. Unsa, ma'am? Mahimong ikaw, lo. Mahimong ikaw, Analisa. Ug mahimong ako. Tungod kay nagsuwat ko. Gusto kong thrill. Dili ko mo tuong nga ikaw ang nagkuha sa sudan, ma'am. Ay, ako sab. Ay, pero dili sagot ako ang nagkuha ini, ha? Kung mao na, posible nga si Mama Mercy. Di tani ipaabot ni Rodel, ha? Pero nagduda ko nga si Madam Mercy lang ang makahimo sa pagtago sa maong bawnanan. Aron kitang tanan, mutuog yun nga si Padre Ramon nga patay na ang mikuha sa iyang sudan. May punto ka, ma'am. Kung mauna, ay ato lang yung kalimtan. Gusto ka? Di natutag doon ang tanang dili kahibulungang mga mahitabo din sa bay. Sige, ma'am. Ay, mabalik ako sa kong trabaho. Ako sa ma'am. Magsulti una talo. Ha? Sunod ako sa hardin. Human sa 10 minutos. Okay? Lo, unsa makahituyo ni Ma'am Sabrina ni mo? Ay, ako nang mahipawan. Kung musunod ko niya, ay may kuhaon lang ko sa kwarto. Pahuway na, ma. Gusto na kang mamatay ko, Rodel? Ma, ayaw pagsulti, ana. Gipapahuway lang ta kadiri sa imong higdaanan. Aw. Abi ba na kung imo na kong papahawayon sa dayon? Dali na, ma. Ayaw una. Sa may gilantaw ni mo sa bintana, ma. Ang imong asawa, nagpaso-paso sa akong hardin. Ma, mahimo ba? Duwatan na lang nga kabahin na sa atong pamilya si Sabrina, ma. Gidawat ko naman bitaw siya. Nakalabang na siya sa krisis. Unsa nga krisis, ma? Krisis sa kamatayon. Ma, Pero, wa paghihapon mausap ang tunglo. Way makasal din sa bay. diin man di mo makasal o si Papa Felipe mo. Ano naghisgot naman sagkas imong amahan nga talawan? Ma, Kung dili pa siya talawan, buhi pa unta siya karon. Miatiman unta siya natong duha. Pero wa. Nagpadasya siyang kabuang. Nahinumdum ka kung unsay nahitabo sa unang panahon? ma, bata ba ko sa dihang namatay si Papa? Wa ko'y nahinumduman. Aw, o tuod. Mao nga ako lang ang nag-antos sa tanan. Ako lang Ma, gusto na. Rodel, susihaon niya kung unsay gipanagsultihan ni Ilmo og sa imong asawa. Ngano naman sab, ma? Naa sila sa akong hardin. Klaro kaayo nga duna sila gipanagsultihan. Ay, Ma'am Sabrina. Salamat nga misunod ka na ko din sa hardin, lo. Ay, nahuman na doon ang harting nga porma og heart. Bitaw, lo. Ay, ma'am, ayaw siya man ng imong gustong pagisultihan ako. May ipangutana lang ko ni mo, lo. O kinaot ka dili ko ni mo pakyason. Unsa man na? Ngano di ay nga may samad man sa o si Mama Mercy? Unsa? Tubag ka ko, lo. Nganong may samad man sa o si Mama Mercy? Ha? Misulti na ka na ko. Nga siya na ang mipuli sa imong kwarto sa Casa Albor 1. 6 anyos pang imong edad at tugi kayo na, di ba? Mama, ayaw na ko kayang nagi. Labi na ang bahay ni Madam Mercy. Lo, usa ka kaalbor. Kamu ang unang tag-iya ining gapita, di ba?
Doon na kay katungod din Gipalit na kini sa mga rema sa amahan ni Ma'am Mercy. May nadawat ka ba human kini mapalit? Hinumdumilo. May nadawat ka bang kwarta o butang? O katungod, human kini maangkon sa mga rema? Wa? Wa kay nadawat? Unya gihimo pang katabang ang imong inahan sa mga rema? Ang tag-iya ining dapitan na himong katabang? Halo, huwag ka makapangutanaan na kung nganong mauna ang nahitabo. Sa ako lang giingon, ay bata pa ko ni atong panahon na. Ako'y kalibutan. Huwag ka nang samalit sa ni Madam Mercy. Tungod ka na sa kabangis ni Don Romero Rema, ang iyang amahan. Unsa? Ulit taon ako, ni atong panahon na. Usa ka higayon ana, nakita ko na lang ngigulata siyang amahan, si Madam Mercy. Gahigig ang Mercy! Sud sa kwarto! Sud! Ayaw ko pa! Kaindan ko ikaw nga palayo ni Ana Pilipon! Pero gahigig ang Bawa na kay Mahimo! Nagminalay mi ni Filimon! Papasa siya sa imong kinabuhi, Mercy. Kung di ka gusto, padyun ko siya! Dili pa, dili! Dili na pumapugay ang mga pagminalay! Sama ka! Gusto kang mamatay? Don Romero! Nagduguan ko ni Senyorita! Pag nabagok ang iyang ostanto sa baluster sa hagdanan. Unsa? Daghan ko ang Mercedes sa ni Madam Mercy. Ug dali siyang gida sa mga katabang sa ospital. Ang amahan ni Mama Mercy ang nakasamat sa iyang Oh. Naoperahan sa si Madam Mercy mao nga magwig na siya sa kadadto. Maudi ay. Wa magustuhin ni Don Romero ang hinigugman ni Madam Mercy na si Sir Felipe. Ug dahil ba ako nga gusto siya nga buwagod ng duha. Oo niya. Nganong sila maging nagkadayon si Mama ug ang amahan ni Rodel. Tungod kay nagtaban ang duha. O dito sila yung magpakasal. Unsa? Huwag kita din ni makasal si Mama Mercy? Oh, saksi kining bayas sa kasakit ni Madam Mercy. Mao nga, giatiman ninyo siya. Sa dihang namatay ang amahan ni Madam Mercy. Karon natubag ng ako mga pangutana. Kung nga nung ingon ana ang dagan sa una-una og sinultihan ni Mama Mercy. Emotional stress ug head injury ang nakaingon na nang iyang sakit sa kalimot karon. Gusto siya nga buhion ang mga taong patay na sa iyang una-una. Labi na ang mga tao nga may hatag kong bilin niya. Ug mao ka na nga patuhuon niyang iyang kaugalingon nga buhi pa si Padre Ramon. Mausap ka na ang nasabtan ko. Lo, wag yun mo'y gidudahan na may patay sa pari. Di pangita kini, pero why natat kita? Kung mao na. Naglakaw-lakaw pa dayang maong kriminal. Oh, gawas nun pa ang maong kriminal. Mauna na akong ikasulti, ma'am. Mayong tingaling magbuwag-buwag lang una ta kay naa si Madam Mercy sa bintana. Naglantaw na to. Now sa Lex Pinol. Oh, sige. Salamat sa kasayuran, Lo. May ihatag ay kunimo. Unsa na, Lo? Kini, Karaang picture?
base makatabang na sa gusto ni mong diskubrihon ining tapita. Ayaw say pa og sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Daghu sa sapa. Og palihog dai ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.